Nag-apas lang mo. Ayat eh. Sige na. Sige lang kay. Pabuto na to kay. Hindi nila lagi Ma. mainom sila. Ma. Naglugsa kay dili na kita. Mama. Huna-huna ma ang paglugsong ang pantungas. Pero ting kapoy din pag-abot dire naigibutangan og parang pang Dios. Asa naman to sila nanginom? Imo masabi iangin. Oh, yan. Nangahiyo na tong nawong. Ma ha? Huna-huna ma ha. Ma gusto to mo lingkod-lingkod din ha. Kay kinini ang lami haray-haray. Ah, sige kudakan nato kudakan. Paunahan na lang Mary kay naay paliton inay dito naon samsag ka oy. Ma na pa may ugba ma. Naon sa man niya. May magperminti taman hi diri nga karon ra man eh. Unsa man? Layo dong aron dito dong. Sa man si mama nga. Layo dong ul. Ma, ikaduha pa ba natong anhi diri sugad gahapon? Na ako sige na. Dili ka kadua pa mo na kan. Ako dili kadaan. No, sa man ka mga. Di man ka mangiwas sa panahon ma. Gibran nautan man ganit. Ha? Ay ko nagubog ka di ako hubog. Wa ko kay badlamok na. Layo-layo gamay Ah, dong. sige. Ano dong? Na nagkalakaw niya mga urusan nila. Smile. Ready? 1, 2. Ay, tisa. Nasalip lang ang imong kan sa biskwit. Yeah. Ready? 1, 2. Ano tisa kay gatulingi? Ato bang dong? Ato bang? Sige. Ready? Sige. Ready? 1. Dudong. Ayat, sa kagahungit ya. Makita. Ready? 1, 2, 3.